Kung nagtuo ka ng imong relihiyon, makapalangit kanimo sa iyong kaigsuon. Walay iglesia na makapalangit sa usa ka tawo. Kay kung doon na tayo relihiyon o denomination o simbahan na makaluwas kanimo igsuon, dapat wala gisulat ang Juan 3:16. Dapat gimandong sa Ginoo nga gihigugma na ako ang kalibutan. Kung tungod niya na akong ipadala, ini nga relihiyon, ini nga simbahan, ini nga denomination, aron kung kamo magpasakop ka ng iglesia, kami maluwas. Pero nga nang iliman ni Nana ang nakasulat sa balaan, nakasulatan, na makita sa Juan 3:16 na maingon, kaya gihigugma na ako ang kalibutan, kung tungod niya na akong ipadala ang akong buktong anak. Aron ang anak na nutuo kaniya, dili mamatay, kung dili makabaton, kung kinabuhin walay katapusan. Ganong naharap na iyang ipadala, yung buktong anak. Kung ang imo di ay relihiyon, kung ang ako di ay relihiyon, kung ang ato di ay